and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni napustang sugilanon, sala ba? I'm giving up on everything. Kung mao ka na, talawan ka. Talawan bagyapon kung matawag kung ang pagbuhi niya ang labing lisod nga akong nabuhat. Mawala. Yes. Tungod kay sayon, kara kaayong may buhi. Fight and never let go. Mao ka na ang angay ni mong buhaton alang sa imong pamilya. Mupadayon pa bagyapon ko. Kung nasayod ko nga mapildi ra gihapon ko sa kulahian nila. Udawaton ko na lang karon pa lang ang akong kapildihan sa lalaki nga tinuod niyang gimahal. Derek. Kung sabi akong nag-anan sa mga lalaki nila, kung hangtod karon siya pagyapon ang nag-iya sa kinatibuk-an nga pagbati ni Abi. Ay, dali na mo. Hinay lang ha kay ang bata in taon. Ang binalangka ng akong apo, day Abibi. Ako na lang, nay. Musaka naman ta. Mo gyud. Kisa ni musligon yung tuhod nay. Ikaw ba o si Abay Abi? Kisa man? Si day Abi, good. Alig og tuhod. Pero di man ni paligo na istuhod. Pahanasay man nis pag-atiman og bata do. Ha? Hanas di ka, nay? Nga naman laging usaray anak nimo. Si Bay Ander man ang hilom. Tanawa, hilom kay silent kay karon. Ngano ni siya? Ngano ka diha Abay oy? Mura man kag napusan. Kabantay ra ba ko Abay? Pila ka adlaw na kang ingon ana Abay. Hasta sa opisina, lutaw kay ka. Adik ka ba? Dapugon ta hinoon ka maadik ng naong nimo. Ngano ko taong maadik man ang anak nako? Nanay oy! Pan-Gen-Z man ako. Gen-Z ba? Kamanta ka ng Gen-Z. Expression naman na. Ay, dali. Ay asa man ni ipahilo na ang bata. Imo pang isuod og lawas sa inyong kwarto ang bata, day. Oo, nay. Aron, dili matugaw ang pagkatug. Sige ha, piyaan taon na mo. Pastilan, mura man lang ugwa mga nakding bataa. Mura man ugwa maunsa ang lawas. Tinuod yun nanay. Gwapa mo yung kayo si Abay Abi yun. Tinuod na. Tinuod yun kaayo na. Maumao manggod mig beauty anang bataa sa batanon pakwo. Tarong na yun, istorya lang tagubat mi. Di ka mo to? Di magod kining kuwan ba? Klaro anak na yun Ay, gibang anay. Hoy, Andi, nak, usa ba gyud na itabo, ha? Ngano ka man? Anong nagsige ka maghinuktok? May problema ka, anak, ha? Pila ka adlaw naming wa makita ni Dina nay. Sugad nga nakagawas siya sa ospital. Wa naming makita. Misuway ko pag adto sa ila. Makapila ka higayon. Pero kanunay siyang wa sa ila. Permi kong balibaran sa ilang katabang. Mao ba? Ang tanong, the question is, kung tinuod ba nga wa sa ila? Bay, Kay posible kayo, di ba? Gawa siya pirmi sa ila? Adyay, miliko, magkalit, mi baking, magkamatigo, yapon ko. Nanay, oy, manukol man noon. O sa may sala na ko. Ngano ka? Manaod gyud kag sungay, no? Maayo gyud kay kang pagkatao. Di ba na kaning real talk man ako na kamantay ka ng real talk man siya na kay imposible nga kayo nga dili sila magkita. Si Dina magani mismo ang kanunay nga magita og pagi sa una nga magkita gid sila ni Abay. Unya karon? Now? Kalit lang nga nawa? Ha? Kalit nga wa na sila magkita kay dili na sila mag-abot? Ha? DBI! Yay, di ba tubay? Di ba? Imposible! Bitaw sad no. May punto sad ning bahina. May punto ka aning bahinang kagwanga ka. May suod man sa din ang uon mo panagsano. Pirmi, manggod. Abay, tanong ko lang, mutana ko ba? unsa man na, abay? Ngano ding murag nag-uol man ka?
Kaya, kuman ba? Ani ni? Nahibong lang ko ba? Kung ganong nag-uul-guul ka. Di ba nga, pabor man, pabor. Pabor kay unta alang nimo ning hitabuak, bantay ka na. Ha? Gadili na nimo magkita, di na mo magkita, pero minidi na. Gawa na siya mapakita nimo. Ngano bang kuno Marcelino? Ha? Tarong og tubag. Tarungag yung tubag kay nagkuputra ba ko ining sartin? Sartin na, nay? Sartin! Dako ako di mong sartin. Nganong dili man dako nga karaan man ning arenola kadtong murag sartin. Ay, Tarong tarong. tubag. No. Tarong na yun. Saan man na nimong sartin? Dukol nimo kung di ka magtarong tubag. Hagtok lagi ng agtang nimo ron awa. Sige, uno ron. Yan. Unsa na, unsa na? Bali na siya. Ah. Nay. Storya na. Nganong pabor, ha? Ngano? Ay, kay kuan man god. Kay dili ba asa kay mayog mananaw tag sininay sa kuan bisyon. Oh, di na lang. Kun ani ba? Kay di ba? Di gani ganahan pakita nimo ang tao. Taguan gani ka. But pasabuta na ba? Nga dili na di na siya interesado nimo. Not interested in you. O kung dili na interesado niya si Dina, di na siya maglisod o pagpangitag ka ng may kinamang rason pagpakigbuwag ini. O kay sayo naman lang niya ang pagbuwag. Nga sa ato pa, ha? Sayo na sab ang pagbalik niya sa kinabuhi ni Abay-Abi. Kay si Abay-Abi, makigbuwag naman sab sa iyang bana. Di ay ba? Oh! Balik Newton! Gyapong kamot! Taguktok, no? Gyapong ko! Ay, ano gawin? Ngano Nay, si imong mata, ha? Bisag nagbuwag na sila karon si Abi ug ang iyang bana pahunga ka. Dili gihapon na sila mahimong mag-uli ni Andy nako. Ngano man ay? Kay bisag nagbuwag na sila. Pabilin paghihapon silang kasado. Di lang sa balao din ni sayuta kundi lakip sa langit. Mo nga dakong sa kon makigrelasyon siya sa laing laki. Nakasabot ka sa akong gisulti? Ha? Nakasabot ka ba sa akong gisulti? Nanay, uy, layo, taguktok man gyapon sartin man tato kaanso ba, ana? Natural ako man din gigamit perme, pero hinugasan ko ni oy. Nay, sa bagyapon sa Ginoo, nay. Kung wa ka na magbalipayon uban sa imong kapikas, ug tinuod mong nahigugma sa usa ka tawo nga imong ipuli niya, Sa kun mao, magpabilin kong magpakasa hangtod na sa kong kamatayon, nay. Kay hangtod sa kong kamatayon, mahalon ako si Abigail. Jeric? Jeric, sige na ba? Wa pa ba yung kay planong mo gawas pa diya si mong lawak? Babe, I am just right here, ha? I will be waiting for you when you're ready not to face me. Okay, fine. Kung dili ka gyud mo gawas, dili ko mamugos nimo. Just want you to know nga, dili ko mawa, Jeric. Ni ara ko bisan dili ka gusto. Bisan sakit na. Bisan ubos na kayo nga akong pagtanaw sa kong pagkatao sa kanunay pagpamugos na ko nimo. Pero ni ara gihapon ko, ha. Febs, Ay, Dana? wanna talk here in my room? Hey. Hey. Ngano ni? Nga naman ni, may mga malita lagi. For disposal? Dili. Ako ng mga dadunon. Dadunan? Asa? I'm leaving. Leaving? Where? Mo bakasyon ka? Asa man? Kisay mong ikaw ban? Pila ka days dito? Ako lang. And no, this is not a vacation. I will be staying there for good. What? Where? And why so sudden? Sa US. Mustay tingali ko magkadiyot pa ni Daddy. Pero dili ko magdukay. Just for the meantime nga,
wa pa ko makakuhag unit nga akong kapuyan dito. Pero nga naman. To heal my broken heart. Dana. It's better this way. Magpalayo kaysa magpabilin ko din Mas dugay ko maka-move on sa memories na ako din sa Pinas. O ba ni Andy? Pero, hey, I didn't know nga, nagbuwag nga di ay mo. Dito pa gani si Andy ni mo uban sa ospital, di ba? Then now, Wa siya masayod sa akong plano. what? I am setting him free. Makahimo ka? I am doing it now. Pero nasayod ko kung unsa nimo kamahal si Andy. So kay pa kani adto. O karon sa kalit lang may desisyon ka nga biyaan nimo siya. Oh my gosh. That's so harsh to do to yourself. It's a bittersweet decision. Pait alang sa akong dapit. Tungod kay gusto ka. Mahal na ko si Andy. Sobra. Pero at the same time, malipay na sab ko nga. Mahatag na ko ni Andy kay kayunan. Nga makauban niyang babae nga matuod niyang kimahal. Oh, Tina. Then, that's torture. I know. It's a painful release. Ikaw, Ako? What about me? kano sa kausap mong buhi, Feby? What? Are you asking me to let go of Jerry? Sama si mong gibuhat karon ni Andy? Yes, Feb. Set yourself free. Buhiin ang maong paglaom and let yourself love again. Sa lain ng tao nga mas deserves imong love. Kay ako, mao na ka na karon ng akong buhaton. No. I can't. Dana, human ako na suwayi ka ni ato. Dihang may palayo ko. Apan, it's no good. Kay bisan sa pa ako buhaton, si Jeric paghihapon ani asa kong kasing-kasing. It's unfair alang sa mamahimo kong ipuli niya. Knowing nga, dili na ko mahatag ang tibuok kong kasing-kasing ato niya kay deep in my heart, si Jeric paghihapon ana nag-iya ni ini. And so, no, I am never letting go. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!